Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana kita mahigala nila atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Brando Padre Edwin Academia Akab. Babino adlaw na usab karon nga unsam tarong adlaw mahigala. Pizza 15. Ayan, pizza 15 naman eh. Pizza 15 na kini sa bulan sa Mayo. Uy, unsam maderong adlaw mahigala. Fiesta na mo ron diri sa iyo. Ang among patron mahigala si Kuadman San Isidro. Dabada nga nagsaulog meron sa among Pasko sa among ang fiesta, no. Supposed to be ang amo gidunta nga main celebrant sa among fiesta mao si Bishop Cortez, pero adunay gamay nga gibati sa iyang lawas ang atuang talahorong obispo muna nga kuan lang usa ang iyang gipa-proxy mao si kining Monsignor Albert Erasmo Bohol. Wala na problema, no? Get well soon, Bishop, no? Get well soon. Ayan, no? Saon man gyud nga naglain man ang paminaw sa atong talabahorong obispo. Ayan, no? But anyway, padayon lang gihapon makigala, natapos ka ganina, nakabisa gyud si Monsignor o gani padayon karon ang salo-salo, no? Diri sa amua sa ayungon o bay-ubay ginusab ka mga tao kung higala nga medyo nitambong, no? Gani diri sa silong karon daghan kay tao mahigala nang malipay santa kay maayo kay ang tiyempo nya walay mga kakulian nga nasugatan, no? Mayroon kang nang hikay-hikay pod aron gud nga masaulog nato ang kapistahan sa atong mahal nga patron Senyor San Isidro. Ayan, no? Sa akong naginaingon hingala ang atong patron karon mao si San Isidro Labrador. Ayan, no? San Isidro Labrador. Bino mahigala kini si San Isidro Labrador usa kini siya natawo siya na atong 1070, namatay na atong 1113, na worker to Juan de Vargas, a wealthy landowner. Unya married to a young woman named Maria de la Cabeza. No, she also became a saint herself. Deep religious instincts gyud kini si San Isidro, no. Niya rose early in the morning to go to church, simba gyud kada adlaw, and spent a holiday devote visiting the church. Ayan, no. Known for his love to the poor and supplied food for them, proper treatment of animals. Namatay siya niadtong May 15, 1130 and declared a saint with Ignatius de Loyola. No, sa karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman karon ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Isidro ang magbabaol. Ayan, no. Ato ko dahil nga timbayaon og happy fiesta ang taga kining Sambuang Kita. Na San Isidro Labrador sana sila din ha. Okay, manusab sa Kalumbuyan, no? Si Gawix. Dungan tag fiesta Gawix, no? San Isidro Labrador. Ayan, no. Ako dayon ta manghigala sa ato ang mga buhatonon ni ining kabuntuhon. Arita manghigala sa ato ang kining gitawag og CBCP News. Pwede mahigala, Pope Leo XIV choose to maintain active media account. No, kini si Pope Leo XIV, doon naman ni siya media account lagi, no? Doon na po ni siya account sa Facebook man siguro ni. Muna nga gipili niya nga mupadayon gud pud siya sa iyahang mga buhatonon. Balita mga gala diri sa mo gihapon dito sa gawas, ang head sa Dominican Order, no, ang grupo sa mga nga gitukod ni Saint Dominic o Santo Domingo welcome the election of Pope Leo XIV. No, matud pa nila sakto gyud kay kapanahon kanang
naigo kay sa panahon ang pagkapili usab ni Pope Leo XIV. Ay katong higala dong CBCP News ug ari na ta manghigala sa atuang kining topic karong adlaw, no? Padre, kini bang kabahin ba sa topic padre sa kining mga kita bang mga Katoliko padre, atol padre no? Gamay patang bata, gibunyagan na ta, no? Doon ay pipila nga dagko na, pero ang kadaghanan gyud sa gibunyagan mga dagko na, mga dagko mga bata pa. Nya doon ay miingon nga sayop kuno ng atua kay si Kristo kuno gibunyagan man nga dako na, unya nganong kita bata man nga atong gibunyagan. Way na mahigala ila sad na, no? Pero kung atong basahon sa kining Sulat ni San Pedro, Kapitulo 2, versikulo 21 sa 22, matud pa diri, gitawag kamo sa Dios aron magantos kay si Kristo nagantos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala o mamakat. Sa ato pa, inyo yung gitanaw, no, nga musunod yun mo ni Kristo, no? Matud pa niya diri, no? na matud pa siya nga musunod gyud siya naghatag sa panig-ingnan aron inyong sundon. Sa ito pa kinahanglan nga musunod kita kang Kristo, muna ilahang gibarugan. Pero kita sunod man gihapon ta ni Kristo, pero lahi nga klase sa pagsunod. Ano man tungod kay dili kabahin sa pagpabunyag og kining dili kabahin sa pagpabunyag og dagko na, kung dili sa pagpabunyag ra gyud. No? Ang ilaha na apil nila sa pagsunod ang magpabunyag nga dako na. Ang atoa ang atong gisunod nga magpabunyag ra gyud, no? Kay matud pa sa kining buhat sa mga apostoles kapitulo 22 versikulo 16, busa pagpabunyag na aron mahinluan ka sa imong sala pinaagi sa pagsangpit sa iyang ngalan. Sa ato pa ang gi-emphasize gid ay sa buhat ang pagpabunyag ra. Wala gi-emphasize kung dako na ba o gamay pa, no? Ang gi-emphasize gyud ni matud pa sa buhat sa mga apostoles ang kanabang gihimugatan nga magpabunyag ra gyud ta. Pero kabahin og sa dako na ba o bata pa, wala na makuan, no? Wala na sa mahisguti, no? Kay matud pa diri sa unang sulat ni San Pedro kapitulo 2 21 at 22, gitawag kamo sa Dios aron magantos kay si Kristo nagantos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyo panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala o mamakat. Sa ato pa nagsunod gihapon ta, pero wala man lagi maklaro diri sa buhat sa mga apostoles kapitulo 22 versikulo 16 nga kung magpabunyag ta kinahanglang dagko na ang gibutang diri busa pagpabunyag na aron mahinluan ka sa imong sala pinaagi sa pagsangpit sa iyang ngalan. Sa ato pa kuan gyud, no? Wala dili kayo ingon nga wala gi-emphasize nga dako na ba, ang gi-emphasize nga kinahanglan dagid kitang magpabunyag, no? Ngano man unya nganong man padre nga gamay pang bata, no? Gamay pang bata lagi inyo namang gipabunyagan. Tungod kay katong basahon sa Salmo 51 versikulo 5, matud pa diri, dautan ako sukad ako mahimugso ug makasasala ako sukad ako gipanamkon, no? Sa ato pa dako day kayo og kuan kanang dako kayo og may sala lagi di ay ang bata pa, no? Ang bisan ang gamay pang bata, no, may sala na. Kaya matod pa diri sa Salmo 51:50 versikulo 5, dautan ako sukad ako mahimugso ug makasasala ako sukad ako gipanamkon. So muna nga gusto man lagi ta nga mahinluan hasta ang mga bata sa sala nga naa na nila sukad sila gipanamkon, muna nga sa buhat kapitulo 22 versikulo 16 nagpabunyag ta. Kaya matud pa diri sa mao nga teksto, busa pagpabunyag na aron mahinluan sa imong sala. Sa ato pa ang pagpabunyag di ay mao ang paghinlo sa sala. No. But anyway,
makapangutana kita nga nung nagpabunyag pa man dito si Kristo. Ayan, no? Kinit na maganit siya kinahanglang bunyagan kay Diyos gyud siya. Matud pa diri sa unang sulat ni San Pedro ngadto kapitulo 2 bersikulo 22, aron paghatag ug panig-ingnan nga atong sundon. Sa ato pa nagpabunyag si Kristo dili aron nga matud pa mahinluan siya sa sala, no? Kay doon na may giingon diri sa versikulo 21-22, wala siya makasala o mamaka. Sa ato pa si Kristo wala na ta kinahanglan ng magpabunyag kay wala man siya sala. Kay ang bunyag matud pa diri sa buhat sa mga Apostoles kapitulo 22 bersikulo 16, aron mahinluan kita sa atong sala. Nya kay si Kristo wala may sala, sa ato pa wala na gyud unta kinahanglan nga magpabunyag pa siya. Pero nagpabunyag siya aron paghatag og panig-ingnan alang kanatong tanan. Sa ato pa di ay ang pagpabunyag ni Kristo lahi og tumong, no? Kaysa bata nga atong gipabunyagan. Ngano man, tungod lagi kay ang pagpabunyag ni Kristo lahi og tumong. Ang pagpabunyag ni Kristo aron unsa ganito paghatag og maayong panig-ingnan nga kita magpabunyag jud, no? Pero kuan man wala man siya sala, sa pa wala unta kinahanglan nga magpabunyag siya. Pero nganong nagpabunlag man gyud siya aron nga makahatag og maayong panig-ingnan nga kinahanglan kitang magpabunyag. Pero ang bata sa atong nasaran, ang bata sa Salmo 51 bersikulo 5, nagkanayon man nga dautan ako sukad ako mahimugso ug makasasala ako sukad ako gipanamkon. Sa ato pa kinahanglan di ang bata nga hinluan usab sa iyahang mga sala. Nyon sa manato paghinlo atong pabunyagan. Kay matud pa diri sa buhat sa mga Apostoles kapitulo 22 bersikulo 16 na aron mahinluan ka sa imong sala pinaagi sa pagsangpid sa imong sayang ngalan. Okay, no? Sa tuwang klarohon ang isyu ha. Ang isyu kabahin sa bunyag. Ngano nga kita dagko na tang gibunyagan nga kita gagmay patang gibunyagan. Kinahanglan jud kuno nga mosunod kita kang Kristo kay matud palagi si Kristo gibunyagan dako naman. Pero kung atong tanahon yun, atong yung obserbaran og maayo, ang tumong ni Kristo sa iyang pagbabunyag dili tungod kay gusto siyang mahinluan sa mga sala. Kay matud pa diri sa buhat kapitulo 22 bersikulo 16, busa pabunyag na aron mahinluan ka sa imong sala. Unya kay si Kristo sa unang sulat ni San Pedro kapitulo 2 bersikulo 21-22, wala may sala, no? Matud pa diri naghatag kaninyo panig-ingnan aron inyong sundon, wala siya sala. So ato pa wala sala si Kristo, pero nganong nga pabunyag man aron paghatag og maayong panig-ingnan nga kinahanglan gyud nga ang usa ka tawo magpabunyag aron mahinluan sa iyahang sala. May mangutana, Padre, may sala na ba ng bata? Tubag niya na aduna. Sa Salmo 51 bersikulo 5, dautan ako sukad ako mahimugso ug makasasala ako sukad ako gipanangkon. So muna nga kitang Katoliko, no, mitkan gid kita nga magpabunyag atong pabunyagan ang inyong mga anak, kamuwa mo kay anak. Ang inyong mga anak gagmay pa aron mahinluan siya sa iyahang sala. Kay ang bunyag di ay mao'y paghinlo sa sala. Kunya aron nga mahinluan ang bata atong gipabunyagan sa gamay pa. Kay ngano man ang bata sa gamay pa duna na may sala. Kay matud pa diri sa Salmo 51 bersikulo 5, dautan ako sukad ako mahimugso ug makasasala ako sukad ako gipanamkon. Klaro na ha. So ang bunyag ni Kristo lahi og tumong. Ang iyahang bunyag kining aron paghatag og maayong panig-ingnan bisag wala siya sala. Pero ang bunyag sa bata aron mahinluan ang bata sa sala, no? Kay matud pa sa Salmo 51 bersikulo 5, ang bata makasasala na sukad siya gipanangkon. Ano pa pabunyagan ginato aron mahinluan ang bata sa sala
nga sukad siya gipanam ko. Okay, klaro. Nala din nila nang una kita kutob, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Nala no padayon kita og arin na tamang higala. O din nila una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Mayong mudto kaninyong tanan. Luya ko ron higala, kapoy pakigas pista.